Sa pag-edad na ko og 14, gusto na ako og labing-labing. Ang bata ko nga kasing-kasing, nang nandoy makakita na girlfriend. Nagtuon akog susigarilyo, aron ingon nga uli tao. Niinom ako tuba og bino, aron lang sila mobilid pag-ayo. Sinalay ko maoy nakaapan, kay di makamao siyang mo understand. Magkainom gani ako bunalan, lusion pa ang akong dalunggan. Sa dalaga ako mo bired, manghikap mo bagid-bagid. Si Inday masuko mamated, unya mo siaw sab akong paraig. Kapangan nila akong kasaba.